Ma'am, yung buntag ma'am sa full name, ma'am. Ma'am, so karon nga gito over na ginang dalan, ma'am. Unsa kani kada kung tabang para kaninyo? Kaya na tabang sa amon. Implement na ang sudanan sa Dayuan. Dawayan, ng Billion Welfare. So, wait lang, baby, with a special choreographer of Mama. Patula na, patula. Salamat